Igsoon ko na ni Kristo maayong hapon kaninyong tanan. So karon mga igsoon aduna na pud kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So karon mga igsoon atong pagahisgutan kining atuang mga kaigsunan nga mga Katoliko no nga mga patuo-tuo. So mao na kana ato ang tukion mga igsoon. So karon magod ang ato mong kasagaron ang ato ang nasunod sa mga katigulangan nato mingon ra magud nga awa bitay mawala sa ato nga kung atong tumanon. Apan mga igsoon kung atong basahon ang Biblia mga igsoon, so nakasala gayud kita ni ana. So ilabi na sa akong nakita kaganina diya sa social media no nga adunay naglubong no didto nila giagi sa bintana. So mo na naglisod pa sila misyon human gisaka gipataas pa nila aron nya nangagi ang mga kaparentihan no ang pamilya ni suong sa lungon. Maigsoon kana nga buhat maigsoon wala kana sa pagtulunan sa Katoliko minsan ug wala kana gitugot mga igsoon no. So mo na nga ug kanang daghan pag mga tuo din na igsoon no kanang magbuak og mga botilya, magputol og mga rosaryuan ug kanang manilhik, maggulay og magulay og kanang mga mukalat nga mga gulay mga igsoon. So kana mga igsoon pwede dili na angay sundon mga igsoon no kay tungod kay kana nga butang mga igsoon gikasilagan kana sa Dios. So buti pasabot nakasala kita ni ana. So katong mga tuoto o mga gibinuhatan sa tuwa mga kaninunuan o mga katigulangan mga igsoon. So sila mismo kung atong pangutanon wala po sila masayod. So dini maigsoon para masayran nato no ang pagtulunan sa Katoliko wala kana gitugot og diha sa tuang CCC o Catechism of the Catholic Church mo kana nga wala kana didto sa atuang pagtulunan o doktrina nato sa Katoliko. So mo na angay nato na nga paningkamutan nato na nga mawala na kana nga buluhaton tungod kay nga every time nga nagbuhat kita niya na nakasala kita mga igsoon. So atong pamatud-an dinhi no basahon nato sa balaang kasulatan na nasuko ang Dios ni ana mga igsoon. So atong basahon dinhi mga igsoon no. Dinhi sa uh, Deuteronomio kapitulo 8 verse mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon. Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 10 o 12 mga igsoon. So atong basahon para masayod tanan mga Katoliko no. So paningkamutan nato nga dili na nato buhaton. So mo ni mga igsoon no nga nagingon ayaw ninyo ialad ang inyong mga anak o pinaagi sa pagsunog ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa salamangkiro mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu kay gikasilagan sa Ginoo ang tanang nagbuhat ni ining mga butangat tungod niini abugon sila sa Ginoo samtang magpadulong pa kamo kanila mo na make sure no dili daw maayo ang patuo kay gikasilagan sa Dios buti pasabot nasuko ang Dios ni ana nga binuhatan mga igsoon ug diyan mga igsoon kanang mga mga binuhatan sa atong mga katigulangan mga igsoon. So makaambit kita og mga sala ni ana no. So atong basahon usab dinhi mga igsoon dinhi sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 18. So, atong i-highlight result. So, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kanyo gikan sa dautan pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. So, mga nagsuno na nga gibayad ang pagluwas kaninyo nga nasunod nato sa mga katigulangan. Dili butang nga kawadan ug bili sama sa salapi o bulawan. So, mo na migson atong mga sala sa mga katigulangan migson nga kung ato usab nga gisunod so nakasala unya matod bitaw diha mga igsoon sa Deuteronomio no nga gikasilagan sa Dios. So buti pasabot nakasala kita kung ipadayon nato na nga mga buluhaton mga igsoon no kay dili kana pagtulunan sa Katoliko mga igsoon. So kini mga igsoon dina sa kinahanglan gyud mga igsoon no kung adunay na nga namatay o namatyan mga igsoon no. So dina kinahanglan ang mga paghandom kanila. Mabasa nato na diha sa Sirach 7:33 nga dili sila ikalimtan kinahanglan nga handumon sila ug may igsoon aduna usay pag-ampo sa mga nangamatay sumala usab dinha sa 2 Makabiyo kapitulo 12 bersikulo 44 to 45 igsoon no nga adunay mga pag-ampo sa nangamatay biblikal kayo no nga kana atong buluhaton diha nga pagpaampo sa atong mga nangamatay kung natay ikasiyam nga naa pa siyang haya no nagampo so biblical kay na mention no every time nga nagampo kita niya na napasaylo o mapasaylo ang ilang mga sala mga igsoon and then ang atong every time usab nga nagampo kita o naglubong ta sa atong mga minatay mga igsoon dina usab sa tubit 12:12 nga mismo ang mga pag-ampo nato mga igsoon ang angel ang magdala didto niya dadon sa presensya sa Dios so mo na mga igsoon no
na every time nga ang kinahanglan nato sa atong mga ginigugma o kapamilya nga nauna na kanato ang pag-ampo mga igsuon mao na ang pinakaimportante o gilabi na ang pinakaimportante usab kanang pagpamisa kay aduna atong basahon mention no nga highest form of prayer mention mo na ang pagpamisa o diya dit sa santos nga misa. So gipadayag kapitulo 8 bersikulo 4. So nadia mga igsuno mismo daghang ang nanimba din na migsuno ang mga pagampo sa katawan mo ang magdala niya na ang mga anghel. So atong basa mission ang aso nga sinunog sa isinso uban sa mga pagampo sa katawan sa Dios misa kagikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. So every time nga gisabay nato sa santos nga misa ang atong pagpamisa sa atong mga nangamatay nga mga kapamilya, so mismo ang mga anghel sa Dios ang magdala dito sa presensya sa Dios. So mao na make sure no mapasaylo gayod nila. So aduna usab kitay mabasa nga ang atong mga pagampo pasayloon sa Dios. Naa kayo maigsoon no. So atong basahon maigsoon nga diin nga dili makawang ang atong mga pagampo kanila maigsoon no. So atong basahon maigsoon no. Dinhi sa so so atong basahon maigsoon diha sa Numeros maigsoon no. Numeros kapitulo 14 versikulo 19-20. So atong basahon maigsoon nga ang mga pagampo nato sa ilaha pasayloon sila sa Dios. So dili makawang atong mga pagampo diha mention o atong ginabuhat diha nga nga siyam ka adlaw o siyam ka gabi ang atong pagpaampo sila o hilabi na sa atong pag sa time sa kalagkalag nga nagampo o sa time nga niadto kita sa lubnganan mention no. So ang atong mga pagampo. So atong basa mention pasayloa ang kasalanan nining tawhana katawhan nangiliupo ako kanimo sumala sa kadagon sa imong gugma sa kadakon sa imong gugma walay paglubad ug sama sa imong pagpasaylo nining maong katawhan sukad pa sa Ehipto hangtod karon unya ang Ginoo mingon gipasaylo ko sila sumala sa imong gihangyo. So mao na migso no. So kita nga naghangyo kita sa Dios sa atuang gimahal sa kinabuhi nga namatay nga atong nga pasayloon ta ang iyang mga sala. So mao na migso no sumala dinhi sa balaang kasulatan nagingon ang Dios nga unya ang Ginoo miingon gipasaylo ko sila sumala sa imong gihanyo. So mao na maigsoon ang dapat natong buhaton no nga diin sa atong mga kapamilya dili ta mo subay na unta di na nato unta to sundugon mga naandan nato maigsoon. So bisag kita pa man nibuhat anak kaniadto pero apan karon nga nasayod na kita sa kamatuoran so dili na angay nga sundon pa kato tungod kay gikasilagan sa Dios ug moingon bitaw ta sa niya nga wala bitay mga igsoon wala bitoy mawala mga igsoon nakasala kita din. Sumala sa atong gibasa kaganina no sa una no nga Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 10 nga gikasilagan sa Dios ug nakasala kita ni ana. So mao lang na kan mga igsoon no mao lang kana ang atong ipaambit karon mahitungod sa pagtulo ng sa Katoliko no nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan o makatunan mahitungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip Katoliko mga igsoon no about sa patuoto. So subliyon ko pag-usab mga igsoon mayong hapon kaniyong tanan ug dalayon ng Dios. God bless.